Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Hoy ko todo, kalabo, padayon ta sa tuang panaguban alas 5:47 na gyud sa Kabuntagon. Kauban yapon mininyo kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping ha. Doyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga adlaw. Adlaw nga Lunes. Pizza Diyos ni bulan sa bahay to 2023. Wala sige live na dito unta karon sa wakas naka-live ra gyud taon sad ha. Live ta sa tong Facebook page sa DJ Mike Kiling nga Facebook page. Hoy ko todo. Kalabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page. Pwede mo mag-message diha dapita kung gusto mo mag-order, magpalit sa inyong nagustuhan or hiyang nga produkto nato diri sa Kalabo Herbal Food Supplement. Alright, so message lang mo diha dapita mga kabisyo my love so sweet. Kining oras gitong kanato sa muna sa DI Pudusab no sa Jesser Marketing ang tigamag tigapudapod sa Kalabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan ulot yan likod o glutahan mawagtang sa panungkot suhot katol-katol sa panit pinakan sa mananap o kagit-kagit arthritis rayuma sakit sa tiyan ulo ug ngipon o patay sa kutog lusa mopakgang sa lamok nga dili makapaak maayo sa mga samad tungod sa diabetes alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuyon o dagaton gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub aron marelax sa paminaw kaplasi sa pinakamaayong nga Kalabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagaligo isabon ng Kalabo Plus Herbal Soap kagit-kagilog pilas wagtang sa medicinal soap nga Kalabo Plus Herbal Soap. For more information contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serenobe sa 0937-973-6009. Hala sige mo kini siya. O babati mo ha before tama na milit 0917-509-5493 niya to ang text line number. Mayong patimbaya sa inyo ha pangapi-kapi. Dahil ka nato diha karon nga side sa asan dapita nabot tong pagsibya labi na diha dapita sa Kiss 102.3 Bohol. Maadjong pagpaminaw, maadjong buntag kaninyong tanan mga taga Bojol. Mayong buntag ka nato no hinaot nga nakapanukad na sa ta sa ato ang paglanog-lanog labaw na sa ato ang pagpahimsog sa kalawasan batok nining mga sakit balatian nga pwedeng pakgang sa ato ang kinabuhi. Gani mo niya importante sa malaga nga tayo magpalakas sinta. Paano nilang ating minamahal? Bata para mas misis. Sigurado yung kayo tuod ko. Kumpare ragi mo niya mo timan. Moingon na si mo nga pre ako'y bala si mo misis salig lang. Di na ko ni pasagdan. Amping sa panyaw pre. Loy po, patay ka diha. O na kan good taong mga kabisyo my love sa mga angkol. Magpahimsog, exercise kita, jogging ta sa iyo Kabuntagon 30 minutes at least sa isa ka adlaw every day. Makapasingot gyud tuod tagtaman, diba? Basketball ba ka oy problema mas maayo tuod no. Nga nang pagi at least nakabinat-binat ka sa imong kanuran ug kabukugan, active ang imong kalawasan. Kumusta rin tuod ni nga to ang mga kabisyo hinigugma nato no nga palpak usahay o di ba usahay bisa ganig kini normal na kay sa tua pero sa tinuod lang ambot lang ka kung tama ba. Uy sa man yang kaimtanga diya may giling. Kana mo ingon ate. Palit ako Colgate ka ng close up. Wow, aji ka sa toothpaste, ha? Gani no. Mo na common naman gud kay sa tuod. Tawagan na kining nahimo na siyang murag common tang na sa tuwa ba. Ya kala po moingon nga sira di ang portahan kay magawas ang aircon. Social na lang aircon. Mao gina kasagaran to madunggan gid sad no. Labaw na pod kun kay yaya. Oy, kanya yaya manin. Yaya, sugata daw ang sakinan ni kuya nimo.
Oh, sakto paligsi mong yaya ni mo diya. Matay ko tinudon, literal kayong sabton sa imo ang yaya nyo. Sugaton niya sa kanyan sa imo ang kuya. O kuya, kumusta ka niya? Matagal tayo hindi nakita. Pagag, patay ka dong. Kaya nyum-dum yung tuod ko, itong ako ang kauban sa trabaho, tuod. Huwag isa'y kasayuran, huwag isa'y hanyaw sa mga bagong teknolohiya ba. Nag-usam yung puyo sa isa kabalay niya, tapos sa mga amon, tulog pa, dungamig sa iyo mata. Gisugo niya ko siya nga, pre, ikaw lutog kanyon, pre, kaya ako bala sudan diri, pre. O, niya karon pag tingala ko, nagbaga ko og makaon na sudan niya mo, tingala ko sa kusinyan, nag-asuman ito, mangkayo niya, tapos nimahog sunog. Kupatay, sunog ang niluto sa kauban. Akong gisusi, may kiling, kita niya ko, nagluto lagi siya kanyon, sa rice cooker. Kaso ang rice cooker, gipatong po niya sa gas range. Perting lanaya Kung sa ilan niya perting lanaya yun. Una kang uban, no? Mahimot na lang ta, pero luwi bitaw kayo yutuot kay wala ka sila kuan ba kasayuran sa mga teknolohiya. So, imbis katawan na to, ihibi na lang nato sa tungkog liyong katawan na lang, iluom na lang ng katawan ni mo. O yan, tapos, itabi si mo mga kaila. Para dito mo magsabay mo kinatawa. Pero sa tubangan niya, ayaw lang sa muna. Kanyang tudloan na lang mo siya. Mas laba pa man mo, ipanabi man ni mo sa mga kaila ni mo. Labaw pa sa pagdaot. Ay nako. Alam mo yung po lulubaba ang anak. Tumabi ka nga sa sasakyan. Oh, yeah, tapos picture dayon si Junior. Diba? Pasabot na sa Tagalog pa, tumabi ka muna sa sasakyan, padaplin ka. Diba? Kung kita nga Bisaya, musabot nga na, mutapad tas sa sasakyan. Diba? O niya, mutapad ka sa sasakyan nga nagdagan. Picturan sa imo ang mama. Oh, ayon sa ebidensya. na napicturan ni mama. Kana po mingon kasagaran, no? Tinuka ako ng ahas. Kanyo siya pa niya himong manyok ang bitin, Hindi natin ni masadta ni ato ang mga Tagalog taon good sad, no? Oh, pero masabta man nato sa literal nga paagi, pero magkatawa na lang ta magunahon na. Tinuka ako ng ahas. Aruy, aruy, aruy. Ang kana pong ingon og tulog na ka? O kumutubag kog oo, motuo ka. Tulog na gidi ay. Labaw niya moingon nga lubat ko. Unsa ka, battery ka, battery? Ay nako. So ginin diri ra kita. Only in the Philippines we are so very kalas og bright. Yes, absolutely. That is the true, Mga tayong oras, thank you so much mga kabisyo, my love, so sweet sa inyong pagmanuba na lang kanamo sa kanunay, inaot nga sa gihapon, magpadayon ta sa tuwang pagpaligon sa kalawasan. Tumarta og Calabo Plus Herbal Capsule, kay dako kayong tabang kini sa mga sakit, inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes, no? Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system,
aids in speeding up metabolism ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So thank you so much sa inyong pagduyog, pagpaminaw kanato sa gihapon. Amping-amping ta always sa ato ang programa. Diri na lang mga kabisyo, my loves, kini si Mike Kiling. O kini po, Jilolo Baba. Ha? Para sa programang Hoy Ko Todo Kalabo, hatog kanato sa Jesser Marketing, ang tigamag tigabudapod sa atong produkto diri sa Kalabo Herbal Food Supplement. Jesser Marketing. Jesser Marketing.